ning kuan ko pero kuan gani kanang sagol piang nung niagi nga Martes kapahilot ko kay burot may burot diri ba nga sakit siya nga likod grabe kayo panuhot kinasakitan yung likod pahilot ko sa plaza nga moto sa grace Ginoo kanang naarang nakaron amen bisan sa mga balatian padayon nga alagaran ang pasalamatan si Lord amen ba na pabangtanan o patagasugod ha. Okay, so Ephesians chapter 6 sa verse 10 hangtod sa verse 13 lang tang mubasa pero atong basahon unya pagpadayon ning padayon sa verse. Amen. Ephesians 6 10 hangtod sa 13. Ingon ang Bible sa katapusan liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagkikiusa sa Ginoo. Pinagi sa iyang dakong gahom. Isuloob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpaglimbong sa yawa. Verse 12 kay wala kita makikaway batok sa dugo o gunod kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga pangulo sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutana sa kangitngit. Verse 13, busa datat ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios inig-abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan. Ampo tauna, Lord, among paubos sa makausa mong kaugalingon Ginoo ingon nga wala may mabuhat kung wala ka. Salamat sa mga pagpasalamat, Lord, ikaw nalipay nga naminaw. Ang pag-ampo o Dios nga kining pulong masulti ni gikan diri simbahan bisan pa man sa social media kay kibaw mi Lord nga ang kaaway nga maong yawa nagpamuhat pud siya bisan asa nga dapit sa mga kinabuhi. Di mi mutugot Lord nga sa kanunay magpamuhat siya that is why ingon ni mga Christian tabangin ni Lord nga among mabatunan ang otoridad ni mong gihatag kanamo o Dios dili mi mahimong talawan dili mi mahimong bisis kalibutan kun dili magpagamit minimo Lord gikan karon hangtod sa pagtapos sa among kinabuhi. Salamat Lord sa balaang espiritu makigsulti gikan sa nagwaling adto sa maminaw. Ako ning giampo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa mga usa. So kining atong isgutan karon igsoon especially sa mga bag-o paminaw kayo yung mura og kining para nato kung makadungog ta ani mura ba og dili tinuod. Makaingon siguro ta nga nalagi demonyo, nalagi yawa, nalagi gubat nga nahitabo sa ato ang spiritual nga bahin. Tungod kay kung baguhay pa ka makaingan adjud ka persultian ka nako igsoon. Diri sa kalibutan wala lang ta kinabuhi nga pisikal. Kundi naay spiritual nga dili na to makita pero naa na sila. Kitang tanan yun dapat ang mutuo nga naay Ginoo nga dili makita, naay demonyo nga dili makita, naapod ning mga daotang espiritu or mga anghel igsuon nga di na to makita pero naa na sila. Amen. So wala nga igsuon sultian ka nato ning kabundagon magisguta og gubat sa kinabuhi kining mga English pa battle in life. Kitang tanan gyud natin mga gubat sa kinabuhi. Ang China o Pilipinas na gubat, ang atong panimalay na gubat sa lain-lain nasod na ay mga gubat igsuon pero sultian ka nako nga ang kanang tanan na ay kapaluyo ni ana. Amen. So kitang mga Christian atong sabton igsuon nga wala ta naghimong Kristohanon para maglingaw-lingaw lang kundi gusto ni Lord nga moapil ta sa gubat sa kinabuhi. Kay matud pa sa usa ka writer, we are not in a playground but we are in a battlefield. Dili ta pwede kuno nga nahimo ta Christian bata or ta kanunay, si as bata malingaw ginig duwa kanunay. Pero di ko mutuo nga mudako ni siya mo edad og 30, di ko mutuo nga sige nagduwa og barbidal kanunay. Di no. Nga naman mudako ang usa ka tawo mo mature pud ang iyang pangunahuna. Ingani usab tang nangalagad sa Ginoo mga igsuon. Amen. Kitang tanan gusto ni Lord nga moapil ta ning gubat sa espiritual nga kinabuhi mga igsuon kay sa musugot kag sa dili naay kontrabida sa atong kinabuhi ug mao na ang yawa. Pero ay kabalaka kay atong direktor si Lord man. Amen. Siya ang kontrabida unya kita ang bida sa mao nga salida. Kay ingon ang verse 10 to 11 mga igsoon sa atong gibasa kaganina
nga naay gisugo si Lord sa atong kinabuhi. Naa siya gustong ipabuhat sa ato. Unsa man ni? Ingon siya sa katapusan, lig-una ang inyong kaugalingon. So gusto ni Lord nga malig-un ta. Amen? Naatay kusog, naatay kalig-on, naatay kadasig sa unsa man sa pagpakikusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. So gisugo ta ni Lord mga igsoon nga niining mga adlaw kuno, ikining adlaw nagkadaotan naman ang kalibutan. Mutanaw ka sa Facebook, sa TV, sa imong silingan, bisan pa man sa imong panimalay, grabe ang pagkadaotan. Walang gusto ni Lord ganing panahon na dapat malig-on ang ato ang kinabuhi. Tara mingon lig-on. Kining pagalig-on igsoon dili na to ni gibasihan sa atong kwarta. Wa man jud kwarta dili kayo, di ba? Naningkamot ganita para makakwarta. Kining kalig-on dili nito makuha sa vitamins or sa mga atong ginakaon sa atong pisikal. Dili po ni makuha sa Cobra energy drink. Walay bunta nga makapalig-on nato gawas kung kita kuno unsa gani kita sa atong pagpakikiusa sa atong Ginoo. Malig-on kuno ka nga ingon nga Kristohanon samtang nagpuyo kas kalibutan nga makasasala, once nga nakasabot ka ang imong relasyon sa Ginoo mo ay labing importante. Ang pangutana kapuray ni pastor, kumusta naman ang ato ang relasyon sa Ginoo? Dili sa simbahan na. Kay kaning musimba ta mao man ay resulta sa atong paghigugma sa Ginoo. Pero kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo kung kita naa sa atong panimalay? Mubasa ba ta sa atong Bible o magampo ba ta niya? Kaya basig daghan nagyampuan, mutawag kang mga santos nga nagamatay kadi kadungog. Kaya bisan pag tawbo ni mo na sila na pa ni statua at ubangan nila, di na sila kadungog ingon ang salmo, naa sa lidalunggan, di sila kadungog, naa sa mga mata di kakita. Gani pag nay katalagban ato ang sahon. Ang Ginoo man tay muluwas nato mo nang nganong sila man atong luwason igsuon. Amen. Mo nga dapat talig-on ang atong relasyon sa Ginoo nga naman daghan sa mga tao nga mubiya mga lagad sa Ginoo. Unahon ang pagpangwarta o ang pagpakasala nga naman dili lig-on ang relasyon sa Ginoo. Mo nga igsuon sultian ka nato bisan pag naa kay pastor, nagpuyo ka, bisan pag pastor ka, asawa ka sa pastor or sige kag simba mga igsuon, dili assurance ka makapadayon ka kung wala kay lig-ong relasyon sa Ginoo. Makabit ko na kung bisan asa ka naabot igsuon, dapat na kay relasyon sa Ginoo, maminaw ka og wali mo ampo gihapon ka, paglabaw sa tanan mo basa kasi mga pulong og butuo ka. Amen. Kaingon siya nga isulob mo ni sugo ni Lord sa ato isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Hinumdumi igsuon bisag sa literal physical tao ra bata dili ta sundalo no si Engineer Gio. Di wala lain tag trabaho na mag-uuma na ay visual ang sa tawag na ay sa lain tag trabaho pastor ko pero diha kuno sa Ginoo, sa spiritual nga bahin, mga sundalo kuno ta sa Ginoo. Tanang mingon sundalo. Pusil. Tabi mga joke pala. Armalite, lalaki. Payo lalaki, asa man tayo? Ay, payo din siya. Bitaw. Kita ko nung tanan igsoon, matod pa sa kanta sa mga bata nga marcha, marcha, gagmay nga sundalo. Kano mo na kanta ha? Gagmay nga sundalo, napoy bata, napoy gwapa, napoy gwapo. Pero ingon ang last sa kanta nga diha sa Ginoo. Bang bang bang. So natin pagkasulti igsoon gitudluan ng mga bata, natitang tanan kuno nga mga Kristohanon, sundalo tas Ginoo. Sa espiritual nga bahin. Sa literal ginikanan ta, amahan ta, anak ta, pero sa espiritual nga bahin sundalo ta atubangan sa Dios. Kay kaning Ephesians mga igsoon, kaning sundalo nga gikuha ni Pablo, gikan ni siya sa sundalo sa taga-Roma. Ang sundalo sa una og karon kay lahi. Kaya sa una espada may gamit. Ang sundalo sa una na ay helmet, na ay breastplate or sagang sa dughan para ang kasing-kasing dili maigok dayon. Naapod siya ay gitawag nga bakos. Kaya kung may bakos, maus-us matubutanganan sa espada. Di ba? Ang sundalo po sa una na ay butas. Ditong buho. Di po nung butas nga kanang pagbasak.
Kanang butas nila, kanang gahi gini sila nga bisag patunog kag lansang di ka kaduot nga naman tungod sa kalikon. Kunya dapat toy shield ug naapoy espada. Kanang tanang igsuon nga kahimanan dapat kumpleto na sa usa ka sundalo. Kay pag once na wala siya helmet, dali siyang mapatay sa kaaway. Wala pud siya armor diri, dali siyang maigus kasing-kasing. Kung wala po siya shield, dapat pagkasulti, tanang suoton sa usa ka sundalo mga igsuon importante sa iya. Muna iton si Lord kuno nga ang kaaway nga mao ang yawa og mga demonyo nga iyang gipadalas sa ilaglag diri sa kalibutan, mao ni kontra nato. Kung ingon nga sundalo igsoon dapat naata aning tanan. Amen. Naata aning gitawag nga bakus. Okay, ang ingon diri sa Ephesians kay aton sa tagsaon ingon siya sa verse 14, busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Unsa kani unang giingon ni Pablo? Bakos. So kining bakos igsuon sa espiritual nga bahin nagsimbolo ni kamatuoran. Ang pangutana ani karon, sure ba ka kahibaw kas kamatuoran? Kaysa amo o vision sa mga pastor gina ni Pastor Angel. Pag sure mo ha, ayaw mo pagkapilapil ani nga mission kung kahibaw kung ang inyong pagtuo lahi sa atong gituuhan. Kaya basig ang inyong kaluwasan si Kibuloy. Basig ang inyong kaluwasan si Maria. Basig ang inyong kaluwasan kay Binagis Buhat. Sure na kita kay Botas kamatuuran nga si Jesus lang ang makaluwas nato. Amen. Kay pagbuhat ka kay Botas kamatuuran, makay sure nga pagmingon ang pastor, kung mamatay ka karon maluwas ka, ang Ginoo ray nasayod. Delikado ta ana. Kaya ang Bible nagsulti man ang mudawat ug butuan ni Kristo may kinabuhing walay katapusan. Mao ni kamatuoran. Dili sa atong maayong buhat kung dili pinaagi ni Jesus. So kung sure ka ana, na kay bakos, check na. Kung sure na ka makagubat ka, ikaduha, asa nga ingon niya? Hangin kontra dun na paning hangin ba? Ingon siya nga ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa inyong dughan. O dili na punta. So kaning pagkamatarong igsoon mangutana ko sa among discipleship atong plaza nga sa unsang pamaagi man ka makasud sa langit na matarong baka sa imong mayong buhat sa simbahan or pinaagi sa dugo ni Kristo. Dapat sure ta ha. Dapat kahibaw ta nga namatarong ta atubangan sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. Yes, makasala ta pero mga tagpasaylo sa Ginoo, pasayloon ta niya. Pinaagi sa iyang pagkamatarong nga iyang gihatag nato, pinaagi sa iyang dugo mga igsoon. Amen. Kaya ang target sa yawa kini atong kasing-kasing. Kabantay ka pag makasultihan ka niya og sala o niya pag makasala na ka, tanawa. Di lagi ka tinuod nga Christian. Wala kay simba-simba. Naay lagi tuon ang ampo ni pastor. Napay mo sa way, si pastor si nakaingon na. Di ba tino? Susulan na kaniya o niya mo kasing-kasing target niya pero ka-sure ka nga ay nakasala ko pero pasayloon ko si Ginoo, gihigugma ko niya, anak ko niya, amigo niya ko siya. Muna ibutang si mong kasing-kasing. Ang target ni Satan ang atong kasing-kasing. Muna dapat sure ka, bisig pakasala ka. Pero ay, punto yun Kana bang makasala ka nga, Lord, bahalag nakasala ko, kay Bokong, na matarong ko nimo malangit gihapon ko, anak gihapon ko nimo, Lord. Amen? Nasa mong tapad ba nga gihigugma ka sa Ginoo. Okay, padayon ta. Sunod, ingon siya nga, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdakit ingon nga inyong sapatos. Duha na atong kuano, sure na tang natas ka matuuran, unya sure ta nga namatarong ta sa Ginoo sa makasala ka. Ikatulo, dapat kuno natay kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili ni ang delikado. Natay bakos, natay shield are, pero ang sapatos kundi kuno ta dasig sa pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo, delikado na. Mao bito nang gidasig ka po ni pastor nga kundi ang ganit kamuwali may nalang mupos kag mga pangginoo kunuhay. Ana ba? Mupos kag mga Bible verse, mupos kag mga wali sa ubang pastor. Nganuman, mo man ganahan ni Lord nga muwali gid ka. Amen. Mao tanang sa discipleship na mo dito sa Tagbilaran, ako sa Langinan, isa may wa pa naka-share sa gospel ani. Gidasig kasi Ginoo nga mo share juga sa imong silingan, sa imong mga amigo. Nganuman ang sundalo ganahan siyang musangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Padayon ta ingon sa dira
sa pagpadayon, ingon siya nga dad-a kanunay ang inyong taming. Sa maning taming shield. Tanang ingon shield. Nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipanak kaninyo sa yawa. Lisod kayo igsuon kung ang sundalo walay shield. Kay ingon man ang Bible kaning shield mo ni siya makasagang sa mga pana ug espada sa gibutang sa yawa sa ato pa. Kining pagtuo mga igsuon sa atong Ginoo usahay mawala, usahay magduha-duha kasi nakasuway anak. Tinuod lagi na langit. Na Lord, tinuod lagi Lord nga naa nagpakamatay si Jesus. Kinagwali ko dito ilang teacher Mirian ingon ang mama ni lah, tinuod ni pastor ko nang langit. Adto pa sila kay nukulog na sige may Bible study sa ilang balay kada semana sa una. Ato pagkasulti bisag Diyos nun ka, wa kay sure kung na bay langit. Kay bisan gani ako nga pastor, magbasa ko sa Bible unya magama ko wali. Lord, tinuod lagi Lord nga kini imong pulong gamanan. Tinuod lagi Lord pag kuampo mi na ay ana ba? Mao ni technique sa yawa igsuon. Tagaan ka doubt sa imong huna-huna nga di ka mo salig si Ginoo. Pero ingon si Lord pag naa kay bakak ka madunggan, sagda dayon. Di kay magpapana ko ta ig ako, pangana ko ta. Ayaw! Pag musulti ang yawa nga wakay pulos, sagmunin mo. Pag moingon ang yawa nga wakay kaugmaon, sagmunin mo. O ang imong papa may moingon no? O ang imong igsoon may moingon nga wakay pulos, wakay ka maayong tao, ana ba? Saggon gid mo ayaw katuo kay posibleng gigamit sila sa kaaway igsoon. Amen. Unya ingon siya nga helmet na pod ang ingon niya. Sa verse 13, og ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod. So kaning helmet igsoon, ano ba sa helmet? Ingon nga Christian, sure na ba tang luwas ang ingon ganina. Kung mamatay ta karon si pastor, madisgrasya atong unahan. Basig moingon ka pa, Lord, pasilog ako Lord, hapit ko madisgrasya. Lord, basig may impierno ko ani nakamatay nako. Pero kung sure ka langit igsoon, bisan sa mga dili maayong pangitabo, dapat sure kang luwas ka. Kay ibutang sa yawa igsoon sa imong unahuna pan-on niya ang atong unahuna nga di ka luwas. Wala dapat sure kang luwas ka. Amen. Kunya ingon siya sa last, gamitan ninyo ang gamita ang pulong sa Dios ingon nga gihatag kaninyo sa espiritu nga ingon nga espada. Okay, ang sa ni pastor, ang tanan nga itong gisulti kaniya puro dipinsa, no? Pero, lisod kayo igsuon kung sa gubat, sige kag dipinsa. Sige kag sagang ba, na yung kontra, wala namatay. Dili, pwede na. Sa gubat o sa gira, igsuon, dapat naakay o pinsa. Amen? Di ka sige sagang sa mga pana sa yawa, pero dapat naakay o pinsa maoning espada. Kining espada igsuon maoni ang pulong sa Ginoo kining Bible. Kini lisod kaayo nga sure kang luwas ka, sure ka nga nakas ka matuura, nakay pagtuo sa Ginoo pero makay basta-basta Bible di na tinuod. Na ibang sibalan ningon sila nga nakaigsulti ko sa Ginoo, nakaadto ko sa third heaven. Nya way basa-basa o Bible, delikado na. Muna nga igsoon, gidasig ta kada adlaw nga mubasa kang Bible kay ang yawa magsigi siyang panak nimo unsa may imong espada po niya si Jesus gikintal sa yawa unsa ni gibuhat niya ang pulong sa Dios nga nag-ingon. Ihatag na ko tanan ang pulong sa Dios nag-ingon naa siya'y pulong ay kabaos. Amen. Muna nga igsoon aron di ta daling mapukan sa kaaway igsoon dapat ang tanang kahimanan imong sulubon. Amen. Dapat lagot pagkasulti, dapat naa kay lik-ong relasyon sa Ginoo. Nasa mong tapat din, naa pa kay lik-ong relasyon sa Ginoo? Kung di na mo tubag, naa kay silence means yes man daw. Amen. Panahin tayo igsuon. So itong naibalaan nga, si Satan mo ay atong kaaway. Amen. Ingon ang verse 12, tanawa ha. Tanawa ang Bible, basaha ang tarong. Verse 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o unod, kundili batok sa mga daotang espiritu, hanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga naa sa gahom o sa mga daotang gahom, nga nagmando ni ining kalibutan sa pangitgit. Ngatod pagkasulti, ang atong kaaway, ang number one o pinapulot dulo gid natong tanan,
mao si Satanas o ang iyang mga demonyo igsuon. Ayaw kalibog. Kay bisag usahay, makaingon kang ang imong bana, ang imong kontra, ang imong asawa ang imong kontra, ang silingan, grabe ka dautan, libakiro kaayo. Bisan ang ubang tao, nga murag dautan na kayo, patay sila og tao, mang-rape sila. Hinumdumin bisag sila igsuon gipanggamit na sila sa yawa, pero ang pinaka kontra gid nato mao ang kaaway nga maong yawa igsuon. Gigamit lang na sila. Magani usahay igsuon, pwede nga ang mga Kristohanon bisag naa na sila Ginoo kinubuhi posibleng gamiton. Wala gid mo poses ha, posible lang gamiton. Di ba ni mga panahon nga Kristiyano ka na kay Holy Spirit, pero ni panahon nga di ka kontrol sa imong emosyon. Kabantay mo anang term nga nagdilim ang aking paningin. Ano nakapatay siya nga naman, dili siya ang nagkontrol sa iyang lawas kung dili ang demonyo igsuon. Paminaw kayo kay daghan kay sa mga panghitabos kalibutan wa agro ka kabantay, pero daghan kayo gikontrol sa kaaway. Kay sa Bible igsuon na ay gidemonyohan dito nga tao nga sud niya 3,000 ka demonyo. Asa kana ang mga kadina nga ihikot niya mabugto tanan. Unya gipagawas ni Jesus imbalhin sa baboy. Ya ang baboy demonyohan mintag niambak atong pangpang igsuon. Nya, sa atong kinabuhi, posible kuno ang usa ka tawo sudlan sa dotang espiritu pagwa sa Kristus kinabuhi. Ayo, ano pa bang tanan? Base kung kunyahan amoy mga pagdungot, na amoy mga kasina, kalagot sa usa ka tawo, o na amoy mga spirit of taglas nga gipanghimo, sigig mugdong sa mga tahiw-tayhok, suyop-suyop pag albularyo, posibleng gamiton sa kaaway na igsuon para siya magpamuhat anang tawana. Amen. Kanang tao nga mapatay, kanang tao nga mang-rape, kanang tao nga nabuang, posible na silang gikontrol sa yawa. Amen. Wanang daghan kay mga naglakaw sa plaza karon bisag wa na sila gisangyawan, pero ano nangabuang man na sila. Kay posible igsuon ang demonyo nagkontrol sa ila. Di ko motuo nga ang normal nga tao mang-rape siya sa usa ka batang dos pa edad. Samot na kuno og na naka-drugs, tag-inom, grabe gyud igsuon. Mo nang napabangtanan mag-ampo gyud ta sa atong mga pamilya. Kinaghan kayo bisag kanang inom lang sindir na kayo mahubog na siya pag tanawa unsay buhaton niya pag mahubog na siya. Daghan kayo magmaoy, daghan kay mapatay. So mo na nga kining mga tanahaw mo reklamo nga kani si Duterte kuno anong ingani may gihimo niya, patyon man niya ang tao pag mag-drugs. Ayaw sa ka-judge, ano man, imong pintahon ba? Ang tao magunigsuon, dili mo tagam. Posibleng gitugutan na sa Ginoo, ano man ang tao tuod sa kadautan sa una-huna, mas maayo pa nang pupatay ang pulis usa ka tawo kaysa og napo ka tawo ang iyang mapatay ug ma-rape. Nakuan mo sa equation, wala nga igsuon. Usahay siguro makaingon ta nga grabe na po ni si Duterte kay mo patay man di mo hatag og chance. Pero dahil sa kapastor nagwali sa iya, si Pastor Abante nga nasa Senado. Ingon siya nga, Mr. President, sayo pag mapatay dili. Legal ba ni siya? Ingon ang balaod, dili. Na naay sa Bible ingon siya na naay usa ka babay na sakpan na napaw, nasakpan gyud. Nya sa balaod ni Moises dapat siyang batuon hangtod mamatay. Pero si Jesus kinsa to walay sala, mo'y muunang pagbato ng bayhana ng lako ang mga Parisiyo. Lakong pagkasulti, si Jesus, bisag naatay dakong sala, tagaan tanyag chance. Nga aron dili ta mamatay. Ingon si Duterte nga, di na kumudagan o balik. Na siya. Kaya di na siya ganahang mapatay. Nga naman, ingon siya nga, di ko ganahang ma-interno. Nagkatawa ang pastor. Ingon siya nga, ayaw mahipasaylo na ko, duol sa Ginoo pangayon pa sa iyo. Grabing kaisog na pastor. Gani, nasa mga senador nga gipadong sa iyang church nga ipangwalihan niya. Mga dagkong tao na ha, yang ingnan nga, di ka maluwas sa imong mayong ginuhatan, sa imong pagkadato, bisag pag senador ka, pagkahan giniya, dawato ni mo si Jesus para mudong kag langit, makasasala man ka, need kag kaluwasan gikan sa Ginoo. Gano man igsuon si Pastor Abante, nakita niya nga balansi siya ba?
nindot kaayo nga makapresidente taong Christian. Nga naman, kahibaw siyang mubalanse kung saan niya pagsilot ang tao nga makasasala igsuon. Amen? Mga nga igsuon sa ato nga kinabuhi, magbantay ta, kasi kaning mga duwaan mo nga labubo karon, kaya mo na labubo, o gipasa sa messenger, na ibata nga, di kahibaw mo chat, pero natinga ang iyang mama nga nakachat ang iyang anak. Mami, I love you, mami. Gusto siyang mamatay na kuno ilubong siya o niya. Basta grabe kayo nalimbat ang balibo sa mama nga naman. Nga nung nakachat ang bata nga di ibang mo chat. Nga posible kuno control to sa labubo nga kay 666. Demonyo mo ng leader ang labubo. O niya sa pag katong usa ka anak niya nakamatas kadlaw niya di sa ka sa pagrakit kanang giurong nakita siya nga katumangod niya nga anak nga nakachat na ay usa ka bata nga nagtapan niya. Hadlok kay suon mo na magbantay ta kay bisan ang mga trend karon gigamit sa kaaway igsuon aron nga malimbungan ang mga tawo. Manang di ta magpasagad og awat-awat og sa mga unsay trending aning nga mga kalibutan igsuon. Amen. Nga naman ang atong gubat igsuon na babang tanan, ang atong gubat igsuon na sa atong una-huna, tara may una-huna. Kay gusto sa yawa nga if we have negative mind, we will have a negative life. Sa akong giwali pag niaging semana, pag naate negatibo nga una-huna, ang atong kinabuhi negatibo pod. Remember igsuon gamiton sa kaaway bisan ang radio, TV ug social media aron ang tanang tao malimbungan sa kaaway. Paminaw kayo ha, kay nga naman, kay baw siya nga kung ang siging madungga na to o ang siging makita na to mag-control sa imuha. Mao na pinakahadlok. Kung si unsa ang sige nimong ginapaminaw o ang sige nimong ginatanaw sa imong mga mata, mag-control ka anak ug mo na ni malihok nimo. Sa TV igsoon sa social media, mo na nga gi-advisean ang mga Christian nga di na magtanaw og mga horror nga salida. Nga naman pag sige kag tanaw sa hadlok nga salida, tanawan na mga bata talawa na kayo. Ingon ang Ginoo igsoon nga ang demonyo mahadlok sa mga Kristohanon nga nay Kristos kinabuhi. Na karon kita na may mahadlok. Kabantay kada mga panahon nga maglakaw ka singit-ngit, rog nay katanaw nimo lingi ka bisugwa dito. Sa mo tag di mo sit-sit. Nagitiawan na kasi mong silingan, isubsobra ka. Di ako sa una, talawan ko tao sa una man. Basta tayo na Christian ko, bitaw, no, ilaron mo gunya ang atong una-una. Nga mas gabhanan ang demonyo o mga gipadala ni direct kaysa sa Ginoo igsoon. Managkita po, pag inusara na sa gitngit, magsikling-ilingi, di katog, mo na magpasuga. Sumot, ang gikay katalaw sa lida nga hadlok, na, dito kat alas 3, na makatog. Ay, makatog. Tanawan ay mga sexual sin. Pag ang daw, sige, gunag tanaw, mga salida, igsoon, nga mga laway, muna ang mga lalaki, kasagaran, ang ilang pananaw sa babae pagkaon na. Kay sa Bible, igsoon, ingon sila sa taga-Korinto nga, ang atong kalag para sa langit, pero ang atong lawas para sa mga kalawayan. Muna kung na, gigutom ka, mukaon ka, muna gusto mo ka makig-sex, sige sa ko ni mong bayran sa mga babae atong panahuna para makigkuan nimo ngadto sa simbahan ug gidila. Grabe kadautan ng Korinto igsoon mo nang gibadlong sa ni Pablo. Mo na magbantay ta kay ako na ulipon ko ka na sa una. Mo na nga una karon corrupted na kaayo. Makasuroy ra sa kuan. Unsa man ni Lord, unsa naman ang pananaw sa ubang tao kay mo na maayo na. Ngano man na-corrupt naman atong una-una. Mo na magbantay ta kung sige na tong ginatana o ginapaminaw mag-control sa atong kinabuhi. Mana mga salida igsoon ay mga ang Hinuon dili pagpunta ng salida gituyo kung puna nila para lang ma-expose ang mga sayo. Wala kong ga-judge kanang mga salida karon dautan sila. Pero posibleng gi-expose ilan ang gihimo para ma-expose ang mga sayop sa ubang tao. Kabantay mo ng salida sa Batang Quiapo. Daghan diya ang mga realidad sa Pilipinas karon. Droga, mga ganggang, mga party-party, mga kabit-kabit, rigor. Kana magsikat karon kita na mo Batang Quiapo. Lahi ning ilang tanawon di ay. Sa tanawon nila kid.
Basig ko na tanawon kining Peppa Pig siguro. Napabantanan basig asa na mo? Napalagi mo diha. Pagpikpi ka sa imong tapad ko no. Para lang debate-debate o. Sa una siguro paminaw debate. Maglagot tapos mga tao nga sige debate. Di mao man di pa nga ba? Mo na yung kasawa ay sig tanali anak kay ang imong kasing-kasing mugarbo unya. Masige na kagpanaway sa abang tao magdumot na kanila. Kano man gusto ni Satan nga unsay magsige na tong gihunahunaan magkontrol sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Mo na magbantay ta. Magbantay ta igsoon sa atong ginapaminaw ug atong ginatan-aw sa TV. Mo nag-advisean bitaw ta kada buwan natay fasting, tulo ka adlaw dita mag social media. Kay pag sige kag tan-aw social media sa mo tag karog mga gara-gara mga pakatawa. Sige na pag pakatawa. Sige na kag jaga-jaga. Unsa mo gisigit ani mo masikag karog mga pusil-pusil. Magpusil-pusil na po ka. Ay silingan na mo sa karog gira-gira. Tingnan namin helmet na ning kamang na dungkuan. Ano sugsugon siya na nay something kay bisag ako na sang tao magkamot-kamot. Itag bulan dito kay magira-gira. Ano mga bata, pag sige na magsilpunon tulo ka oras sa putron kaayo. Kay ano man, kung may nagkontrol silang kinabuhi. May na lang kung atong social media gamitin nato sa insakto. Magtudlos mga bata og ABCD, nga na ba? Ano Cocomelon, nga na wheels on the bus na makatunan. Pero sige na pong palabihan o niya mabot sa point kadaghan kay matanawan igsuon delikado na gid kaayo. Manang kasagaran sige cellphone karon tanga na kayo. Di na gid masugo kay kanang cellphone makabutang makabungol gini makatapol. Bisag na sa duol. Di kadungog. Pero og naay mga kuan manang atong pagumangko na mo kana si Ace grabe. Pag di ka cellphone basta di pa tuman eh gusto ba sige hilak. Ang inang kaka-cellphone mo yan. Nga naman ang amahan giniya igsuon inag-uli sa trabaho, sige rag cellphone. Ayaw, sige cellphone, kaya makadaot na, mag-imuawot ang anak mo, may gisundog sa amahan. Ang anak, pag wala ka ang amahan, muhila. Ano man, gimigaw siya sa iyang papa. Kaya kang trabaho, white time sa iyang anak, inag-uli pa, masigig cellphone. Mutong gawali ko sa balay pag Bernes, imprangka, doon po kaganing cellphone, makalayo sa relasyon. Nay anak, di batayan nga naman, sige rag cellphone. Luwi kay mataag, gitawag na siya, giabandona nga bata. Kaya ang mama, may lakaw sa Maynila, ang amahan, white time sa iya, nga naman sigig cellphone igsuon. Mana magbantay kita. Kita nga mga Christian, di na to ilet, bata nga out. Kitang tanan ingani naman, di ta dapat mag-awat-awat nila igsuon nga naman. Kung ang atong kalipay na alang sa butang sa kalibutan, moabot ang panahon na igsuon nga ang imong kalipay temporary ra pod. Nga naman, ang tanang butang sa kalibutan mahanaw. Pero kung si Jesus ang imong kalipay dili mawala. Nga naman, ingon ang Bible, ang butang sa kalibutan mahanaw ra pero ang mga pulong sa Dios molangtod sa hangtod sa kahangturan. Una atong paglaom igsuon na arag gid diha sa Ginoo. Bisan ang bagyo gani marato na kadayon, wata kay baw mas atakwaon sa Ginoo, wata kay baw og unsa na pay linog nga moabot, unsa na pay bagyo nga moabot. Naantay kasing-kasing nga malinawon ganuman shortang naatay kalinaw diha sa Ginoo. Kay anuman ang atong paglaom naman sa Ginoo igsuon. Amen. Atong pakpakan si Lord. Wala klaro na to ha. Wa ko gaingon nga sayop ang mga mutanaog sa lida o mga social media. But remember, dili tanan natong makita insakto o dapat natong awaton. Ha? Much better kung dili maayo atong likayan na lang. Or kung di ka kalikay, ayaw sige tan-aw. Ya kung sala, likay na gyud. Kay trending ra karon ang hello love again. Ala, gapiskis na ba to sila? Alvin o si Catherine. Na Christian ka o niya. Ito na yung mga ingana nga mga sin mo, tanino mga bata, uy, tabon sa mata, kay bata pa ka, nabuda ko na, okay na di ay, dili, sa mga Christian, igsoon, dapat nato ng likayan yun. Pero ako gayon nga bawal na ha, kay
Narabi bang sibahan nga, Pastor, lagi kay bawal ako na magsimli. Balaw, bawal ako na matanaw mga palamut, kaya dapat balaan ta kanunay. Si Jesus, ang nagiyas kalipay. Di ko motuo nga, buti ko na Pastor, di ko na siya motuo nga, wag na pakatawa si Jesus, kasi siya ang nagiyas kalipay niya. Dapat balaan na ta kay, hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw siksilpon, kay di ka na sa yawa. Ay si tanawag mga salida, kay di ka na sa kaaway. Nalimbukan na ka. Pwede matamutan out, pero sayok na, ato ng likayan, o di po ta magmarabi. Amen? Nga naman, Igsoon, ang tanang butang iya na sa Ginoo, pero igamit lang sa kaaway para malimbungan ta, o malayo ta sa Diyos. Mo nang magbantay ta. Hindi mo tapat pagpantay. Nga naman, Igsoon, kay dapat gamito na to, ingon niya Christian, ang social media sa insakto. Kaya mas maayo kung Christian ta, mo konekta. Amen? Paminaw ha? Kung Christian ta, dapat mo konekta. Sa man, kung naatas, kung ang atong Pilipinas, dautan kayo, kung Christian ka, pwede ka mo-appeal sa Senado, mag-senador ka. Kilisod kayo kung ang atong nasa kadagkuan, puro mga dautan, way hadlok sa Ginoo. Kinsa na may mustan sa kamaturan. May ingon to usa ka senador, atong implementing kaning okay ra kaslon ang babae-babae ug lalaki-lalaki. Nya kina may Christian ang upos ko anak kay subak na sa balaod sa Ginoo. What if kung walay Christian be? Kita nakalintog mga lalaki-lalaki kasi Dili gidna ikalipay sa Ginoo. Wala kung Christian ka, pwede mag-artista ka. Pero ako nang gilikayan kay kasawa na po nako. Okay, dakan kay tentasyon sa kayong ko niya ba. Malinaw yung tukit o mga palamot. Kung idyanti kung pagkatao siguro. Kung nag-artista pagpapasig. Kauban na nilang best ganda o libong nabaro. Pero wala ko nagipili kay lahat yung taso na to. Yan, dito ba? Ganahan kung ikaw na kung makunan, di ka joke ra. Ay, tinod to dahil. Tinod dito. Amen! Kung Christian ka, kung nakastrabahuan, nakaskwilahan, dapat ikaw ang gamiton sa Ginoo, anak. Nasa skwilahan, kung sipog kang pangapi. Nakastrabahuan, kung di ko ka kibaw mo ampo, mga kauna. Siya na pa po niya. Anong gapiyong ka? Gapray ko. O, ikaw pray na lang sa amo, be. Ay, patay. Di ka dapat ipakita ni mga Christian ta. Gamito na to ang every opportunity mo ng Bible nga atong ipalapnag ang paglaong gikan sa Ginoo. Amen. Kung naka social media, mag-post kag pang Ginoo. Di ko bawal lang. Ginoo, mag-TikTok ka dito buwan. Mapita lang ako, kay pastor man ko, giingnan ko ni Pastor Jonas ka, Pastor, ayaw ginupag sayaw-sayaw diya o mga pangkalibutan. Kay ikaw ba yung tanawon? Yung panamasawa, tanawon ba yung kas mga tao? Mana mag-post ka kong mga mag-kiay, madlungon ko, Pastor ka. Bito, no? Muna ako gipang-post ng mga sayaw, mga pang-Ginoo, pang-Christian dod. Kay ang tanang tao, sige, nag-post ako si trending. Patoy, ana, mapoy awaton. Ako, magpalay ko, halad, sige mong sayaw diha, basta kay everybody, everywhere na akong sayawon. Nga naman, Christian man ta, na mag-post kag verse, tanang yun, imong ipakalat kay ang yawa igsoon, ang iyang tuyo, i-post nato ang mga dautang, mga pangitabo, mga mahot nga mga kuan, ba kita mga Christian dapat lahita. Kaya yun ang Romans chapter 12 verse 2, do not conform to the patterns of this world. Ayaw mo pagpapotokapi sa mga butang aning kalibutan na. Apan ipabaguhin noon ang inyong kinabuhi, pinali sa pagbago sa inyong unang-una. Manang hinaot igsoon, dasigon mo ng kanunay nga gamiton tas Ginoo para ang pulong sa Dios mapalaknag. Kay ang kaaway nag-double time na siya karon. Kabantay kay igsoon, bisag magdamgo ka, daw tanang madamguhan. Kaya bisag sa imong pagkatulog ang yawa nangitag pamaagi para ikaw madaot. Magdamgo ka, nakikuan ka sa imong kuan. Grabe kayo, ibigsuon, damgo na lahat. Nang kay mga damgo nga gikukod kang patyon ka, mga damgo nga nana, daotan ang nagikan sa kaaway mga igsuon. Amen? Natong mo naman igsuon nga atong kaaway, magkikaaway siya nato pinaagi sa limbong o baka.
Tanang ingon limbong o bakak. Nga naman, ingon ang verse 11, atong masahon igsoon ang verse 11, ingon siya nga, isuluog ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Siya makig-away nato lagi, di siya makig-away nato nga nasisungay na po si tinido, sulong! Isa yung anak, makig-away sa nato, pinaagi sa honghong. Ilaron taniya sa atong dunggan, unya iyang ipaunahuna sa ato ang bakak ug limbong ibabaw sa kalibutan. Kaya ingon ang John chapter 8 verse 44, anak kamo sa yawa, nga naman mamumuno kamo. Unya ang yawa po digsoon limbungan, kung mamakak siya normal rigid niya. Isa may nakasuway diri pamakak. Ako ra? Kung di mo utukan, bakakon mo. Ang yawa, igsoon bakakon siya. Muna, paminaw. Pag once gani nga naay musod si mundunggan nga negatibo, ayaw siya o pakapiha sa sud si mundunggan. Usahay magod pag makahunona kag negatibo, lawa jud kag higugma si mong papa kay di ka pa eskwelahon. Bitaw mo. Mag-overthink na dayon ka kay limbong man sa kaway. Pero wa di ka kay baon unsay giagian nga kaniadto, posible na. Mayngon ni siya wa di ka higugma si mong bana kay di na siya mo chat nimo, di na siya mo text nimo. Sige naglingaw-lingaw. Bitaw mo. Sige ron. Kasalang jud ug makita lang ko na siya ka-chat. Bisag hay lang magbuhat jud ni. Mo ni limbong sa yawa. Magig-away siya nato igsoon pinagi sa limbong. Mo nang naa sa gamiton tulok ka butang sa kalibutan para malimbungan ta. Hapit ako mo man. Unsa man ni? Kwarta. Nami kon kwarta. Kay ba makaigsoon ang kwarta gikumpara niya sa kaaway. Ingon na ang Bible, money is the root of all evil. Wa siya kay ingon nga ang yawa mo'y ugat sa dautan. Kung dili niingon siya ang kwarta ugat sa dautan. Kining kwarta mga igsoon usan is number 1 nga gigamit sa yawa para ang mga tao dili mga lagad og musimba sa Ginoo. Kamantay ka, di ka musimba nga naman tungod sa kwarta. Way pangbunan din no. At tanawa ang formula ha, Lunes to Domingo. Ang gipangay ra sa Ginoo, duha ra ka oras na Domingo ra. Pero ato i-excuse nga mga warang kata, limbong na sa kaaway igsoon. Kining kwarta dagan kay mga negosyante, mayngon sila nga ay asa man ang nakay Ginoo pero wa kay kwarta di ka mabuhi. Pero tanawa sila, ingon ang Bible, bisan pag maimo ang tibuok kalibutan, pero ang imong talag malaglag sa impyerno, luoy kaayo ka. Kining kwarta di gigamit sa kaaway. Uban bitaw mulansad tungod sa okay ingon nga tanan ha. Daghan kay gi-expose sa social media karon nga mga dagkong tao pero ang sakpan sila nga kwarta ang ilang tuyo. Si Alice Go kanawa, si Pastor Kibuloy tungod sa kwarta. Mo ni jud number 1 nga gamiton sa kaaway mo tanang gisturane ni gapon ni kinatog ni asawa-asawa. Mayra siguro no di pa dato oron kay basi mo niya dato taw nga kay Ginoo kinabuhi. Pero nakita man sa Ginoo nga itong mga kalipay nga bisag gamay tag kwarta malipayon ta ayaw kabalaka tagaan ta si Ginoo sa umabot sa atong gipangandoy. Amen. Kay sana nga dato ka wala kay Ginoo sa kinabuhi. Ningon dai ka Lord kanang ginganay ko nimo. Dili na sala sa Ginoo, sala na nato kay watay panahon sa Ginoo. Number 2, kaulag. Kanang maygon kaulag. Sa Bible igsoon nagingon ang Bible nga mas lig-on pa kuno ang kaulag kaysa sa demonyo. Pwede kuno kang makasukol sa yawa kay pildi man sa nimo. Kina kay Ginoo. Pero gamiton sa yawa ang kaulag ganuman kahibaw siya nga ang tawo pildiros kaulag. Bright kining demonyo igsoon, bright kini siya. Kikibawan siya nga sa ngalan ni Jesus, budagan siya. Pag naa kay Ginoo kinabuhi, pero gamiton niya ang unod. At kini dipildi mo ko niya og gamiton niya ang ngalan ni Jesus. Matarang wali pag nagkiniminggo tukso, mulayo ko. Kita ang mulayo kay ang tukso isog jud ni kaayo ug mo ni number 1 pud nga
ay usa sa mga gigamit sa yawa para maguba ang atong pamilya. Di ba? Ang number one gid nga gusto ni Satan igsuon kining maguba ang atong relasyon sa atong panag-asawa o sa atong pamilya. Mga daghan kina nga nagtigbulaan ng mga pamilya karon na broken marriages, broken family nga naman mo na gusto sa yawa. Di na gusto si mong papa mama, dili gusto na sa yawa igsuon mo na nga gamito niya ang kaulag. Mata na nga atong mga anak ate, ato ginabantayan. Kaya basig bisag unsa na gitan-aw nila anak. Bahala ka suko, tanawan jud. Kaya basta naglingin nimo, na ikatuwad-tuwad dito ang babae niya. Uy, sama na. Sus Mariusip. Badlongon nimo, anak, di na maayo na. Maguyab-uyab ka tungod ani. Unay nakakurap sa mga una. Dagan kayo mga kuan nga nabuwag na naman tungod aning kaulag. Dagang mga leader sa simbahan nga nangatagak na naman tungod aning kaulag. Dahil leader sa simbahan igsuon nga ang iyang tumong iyang ipasud to mga dalaga sa iyang kwarto niya makikuan sa iya. Kiningon siya nga di ka malangit kung di ka makig-sex sa anak sa Ginoo. Tanawa na. So ay po nang moingon si Pastor Bill ana. Ano man pastor, di ka kadung sa langit kung di ka makikuan ni pastor. Ano delikado, hawak na ni simbahan na. O ina si pastor in Jesus name, unsa man ka pastor? Nakasabot ang magisuon mo ni number 1 nga gamito niya sa simbahan o sa pamilya kaning kaulag. Number 3, kaning garbo. Ramingon garbo. Nga naman igsuon kining garbo igsuon mo ni pinakalisod yun. Bakit na atong mga kabantay ka kasagarang na simbahan puro babae. Lingias ko sa palibot be. Mas daghan ang babae no nga naman kini mga lalaki garbohon. Di sila magpawali aning mga tao nga tuom kung nagpastor, bata naman na. Mangwartaran na. Kasagarang lalaki nga mga debatidor, di ba mga lalaki? Kaning lalaki grabe, garbo ni. Tuom, ka nagpastor, bata pa na, gapadong pa na siya, pauli na ko. Ay, bisyo, die to baro, disemday, wali-wali, anong bisyo, muli, makahatag ng kalipay. Pero wa sila kay baw nga kining pastor nga dakong ilong. Gisigi ni gwali bahalag na hadlok basta lang kay concern ko ninyo. Ang concern man gud nga pastor o leader sa simbahan dili ning elect kaniya nga bahala kung say gusto nimo imo nang buhaton. Kay ang tinuod nga naigugma dili konsentidor. Tanawa na mga leader sa simbahan kanang uban nga okay ra mag-inom kay si Kristo palahubog ko kuno konsentidor. Ang tinod nga gugma, musulti siya, pinagi sa gugma, biyaay ni, kay makadaot ni siya mong lawas, unang-una, ikaduwa, maka-impirno ni. Muna bahalag dahil masuko sa mga pastor, muwali digmis ka matuuran. Mawag na masuko na sila namo, nga naman, nagwali nili nga sa'yo, pinanggibuhat. Muna para nila, sa'yo po na maggibuhat, nangawarta ko numi. Nagisugo pa si Ginoo nga muhatag kay kanapulo. Di mo magpugos nga muhatag ka, kinasing-kasing man. Gani, atong simbahan, libre tanan. Sila nakabayad. Ang kaluwasan libre raman. Mamatay ko niya. Kanang kwarta, ihatag dadyong, hatag pangadji. Ingon ba ang Bible nga pangadji, nakatagig kwarta para malangit? Wala man. Ang Bible nagsulti, ang gasa, ang kaluwasan, gasa, libre ra siya. Mutura ka ni Kristo malangit na ka. Wala dagang hatag kwarta, wala dagang hago. Amen? Muna mga igsuon kining garbo. Gusto gid siya nga kining mo nay paharion niya sa tong kinabuhi nga naman si Satanas natagap tungod sa garbo. Ingon ang Bible, paduula ang mga bata nako kay ila ang gingarian sa langit. Ngano man ang mga bata humble. Ang mga bata mapaubsanon. Wala kita nga mga dagko na gusto ni Lord nga mapaubsanon ta kanunay. Pag maigo tadi masuko. Masuko to sa akin, pastor, igo na po pastor. Pag na po simba rin linggo. Sunod si Mara na po simba. Kanaigo ko karon. Pero gusto ni Lord na mapaubsanon ka. Pag maigo ka, ay salamat Lord. Sa loob bitaw, nakasimba mi dito, mingon tong mga pastor nga, pastor, aya, pag duha-duha o balik pastor na, abaya ni pastor. Wala siya. Napapaigo sa wali, salamat Lord, naigo na po ko, ikaw, naigo ka, mga anak sila.
Yawa ni mga tawanan ka malipay ko igo. Upang simbahan kung maigo, na, di nang balik, magdumot na sa pastor, magpost na dito. Amin mga igsoon, kay gusto sa yawa nga na atay garbos, kay nga buin sa ganito, kwarta, kaulag o garbo. Muna atong bantayan kayong tulo. Muna pinaka number 1 na gigamit sa yawa igsoon para ang tao malaglag sa impyerno o mulayo sa Ginoo. Og natoy duha ka punto, mahuman na gid ta. Ako lang gihinay ako tingog kay basi mapagaw na pugo. Okay na no? Sagit ra ko usahay. Ingon ang asawa, ay napagsigi-sige sagit, kasi mapagaw na puga. Amen. Unang punto. Unang punto ko diay. Ito last na mo manata una nga weapon igsuon para mudaog ta pinaagis pag-ampo. Tanang ingon pag-ampo. Kasi may sige ampo ane. Kaya gamay na kayo. Ampo ra mi pastor mga una. Delikado na. Ayo si ampo mga ora. Ngano ingon ang verse 18, buhata kining tanan diha sa pag-ampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Ino sa tubig. Kaning tanang armor nga gisbutan sa Ginoo wala ni pulos kung wala kay ampo-ampo. Basta sa mo ampo magluhod tanan. Kaya sa Bible, magluhod ka, kaya nagpaubos ka. Ampo ka, may isang imong kamot, kaya gusto ni mo nga si Lord magpamuhat. Kung mag-anak ka sa imong kamot, nag-ampo gyapon ka, nagpiyong ka, nag-ampo gyapon ka, o naghilom ka nga pag-ampo, nag-ampo gyapon ka. Klase-klase ang pag-ampo. Pero kung desperado kaayo kang tubagon sa Ginoo, ang imong pag-ampo igsuon, imong isumbong sa Ginoo. Amen. Musumbong ka sa Dios sa tanan imong gibati sa kinabuhi. Kung nangayo kag tatang sa usa ka tawo kay hapit na mamatay ang imong anak, unsa may imong buhaton? Sir, tabangin yari kay kamot kanon akong anak, sir. Dali pa. May anak ba ka? Sir, ano ka na kamot kanon dali? Di ba mo anak ka nga naman? Desperado na kaayo ka. Ingana usab ko mo ampo ta sa Ginoo igsoon mo ampo ta sa Ginoo nga naman. Dili tungod kay problema ang imong gilantaw mo ampo ka sa Ginoo kay gibaw kang gamhanan siya. Mo nang bahala o wala pa naman nakita ang resulta igsoon ay mo makita moras gihapon pero paday nag-ampo nga naman kay baw ka nga naay buhaton ang Dios. Ingon ang Bible nga persistent prayer ang ganahan sa Ginoo. Ingon ang Bible sa Thessalonica nga pray without ceasing, ampo sa walay paghunong. Kung wala patubaga sa Ginoo imong pag-ampo, ayaw ka undang og ampo. Ingon ang Bible sa Mateo nga, knock and it will be open to you. Seek and you will find. Ask and it will be given to you. Ano sa amang ka undang og ampo kung ihatag na? Ayaw ka wala paglaom igsuon. Kung mga panahon nga walang paglaom Lord, wala na mo ko nakita kahapoy naman. Sa panahon igsuon nga di ka ganang mo ampo. Ampo na kay mo na ibitig sa kaaway aron dili ta mo ampo diha sa Ginoo mga igsuon. Amen. Wala kung Christian ta, concern ka sa mahitabo nimo sa palibot. Concern ba ta? Nakita pa nato ang problema sa tong pamilya or atong problema nato nakita. Ipagwas ka Christian gud kuno ka igsuon na ana kay concern sa tanang palibot sa imong kinabuhi. Kung imong anak nag-drugs na siya, kung imong anak 5 kabuk ang uyab, nag-iipon na ng 5 kabuok, kung ay imong silingan grabe mga drugs inyong barangay, sikat kaayo ang pagpatay, sikat kaayo ang droga, ang mga palahubog, dapat concern ta. Naatay kasing-kasing mga Lord, luuya man yung mga tawhana, Ginoo. Kung imong papa palahubog kaayo, sige wild, sige yaw-yaw, imong mama, sige na po sugal, dapat concern ka na. Problema na, dili para sa uban, problema kung na nimo nga dapat imong iampo. O imong pamilya, relihiyoso, kahit soon, dapat busy kas pag-ampo. Kung dili ka mo ampo, pasabot ana, asa kang kauban. Tininining ang yawa, dili mo ampo. Si Jesus, sige ampo. Karon, asa man ta kung di ta mo ampo.
Bako mingon ha, way tupag. Amen. Kaya ang gusto sa yawa igsoon mahimot ang bisit kanunay. Munang ganahan siyang bisitang pangimantay sa sayop sa uban, panaot sa uban lingaw-lingaw. Gusto niyang mabisita sa tanang butang igsoon. Ano naman? Kay bao siya pag mabisita, di na kagibaw, di na kaganang mampo. Amen. Ang tanang Christian mayong amen. Tanang ganahang ay kanoy. Manaisul kung iya kas Ginoo na akay kasing-kasing mo ampo. Manaingon si Pastor Bong kung ang imong bana grabe kay kapalhubog na mahipagid siya ayaw siya sikhag ituhod ko no. Tuhuron ko nimo madili ba kanang uluhod kas pag-ampo ba. Lord, akong bana na po, Lord, na po ikuan, Lord, iambo sa Ginoo, Lord, ikaw gamhanan kayo ka, ikay mangitag pamaagi, Lord, kung masakit sa ikaw na bahala, basta lang mubalik sa nimo, ikaw mangitag pamaagi. Ibisan ako, igsoon sa akong pamilya, grabe, naging ang pamilya, mayroon sa ko, Lord, mangita, itag pamaagi para makakatpo ng tawana. Di ko mayroon, Lord, madiskasyan di ko mayroon na Christian man ta. Naigugma man kanila, ikaw mangitag pamaagi, Lord, na kining tawana, makahinuklog sa iyong sayo, o matalikod sa sala, o makailanin mo. So, ito unang weapon, pag-ampo. Maog na naigsuon, sarili pamusugo ng pagsimba. Ngayon si Kuya Kenneth, mag-ampo tang tanan. Nag-share may gampo. May delikado ron. Ngayon, nag-amen. Sige, nag-dispense, amen. Dili nga, nagkitang tanan mo ampo. Walang human og simba, gingaris, pinutang mo ampo tang tanan. Nga naman, ayaw pagkumpiyansa igsoon. Kung love di mo imong pamilya, iampo sila. Love di mo ang imong nasod, iampo nga naman. Love di mo ang simbahan, iampo. Kaya ang yawa, nag-double time na igsoon para maguba ka. Amen. Ikadwa nga, weapon is pagdayig. Tama yun, pagdayig. Ingon ang Salmo 34, ang last na nga verse, mahumanta. Psalms 34, pwede kang di ka mahukab kung di ka madugay. Sa verse 1 and 2, ingon siya nga, pasalamatan ko kanunay ang Ginoo, dili kay ako muhunong paglitok. Daigon ko siya tungod sa iyang nabuhat, mamati unta o maglipay ang tanan nga nagantos. Amen? Ingon siya nga, pasalamatan nako kanunay. Dramingon kanunay. Dili na adlaw Domingo, pasalamatan si Lord kanunay. O tungod sa iyang nabuhat. Kung balikon yung basa ang Genesis, daghan kaayong nabuhat ang atong Ginoo. Mao tay balik-balik ka og ingon, Lord, ikaw ang nagtunga sa Red Sea, Lord, ikaw ang nagpabangon nila sa road, Ginoo, bisag imposible kayo, Lord, nakalakaw ang mga bakol, nakakita ang mga buta. Ano ba? Lord, nagtuupod ko nga karon o Dios. Kanang kini si Papa, murag gidemonyohan man siya, gigapos man is kaaway. Matord musimba ko nimo dili tungod kay nagpasalamat ko sa imong kaayo, but musimba ko nimo kay kibaw ko naa kay buhaton sa among pamilya. Atong simbahon si Lord mga igsoon dili para mawala ang problema, kundi kinsa si Lord sa atong kinabuhi. Kay sige gahiga. Lord, sige na kung gahig pero wag gyapon hitabo ni Lord. Ayaw pagdahig para sa problema, pagdahig kay gamhanan si Lord. Amen. Sama ni Moises igsuon, giisa niya iyang kamot, nagmadaugon sila sa gubat. Pasatan nga may iyang kamot, iyang inaog, mapildi sila. Manang gitabangan sila ni Hor o ni Aaron para ang kamot mag-iisa kanunay. Kikining pag-isa sa kamot, nagsimbolo ni kadaugan sa Ginoo. Mga ko ito ng galing mga manimbahay, dugan ng manimbahay, mag-isa man sila kamot, hawoy man jabo. O kung gaingon na tibok pagay si kay nana. Kung hawoy na, yus, gudbunin mo. Bikas na po, kaniman, aning pag-isas kamot, imong gitugyan tanan sa Ginoo. Lord, gabanan ka, ikaw na bahala sa pamilya, sa among panarabaho, sa problema sa kinabuhi. Amen? Manang igsoon, atong hinumduman nga mudaog tas gubat sa kinabuhi, di tungod sa atong kaalam, sa atong abilidad o diskarte, tungod gid sa Ginoo. Pinagis pag-ampo o pagsimba. Munang ginaot igsuon nga dita mapildiro kapunay sa yawa, dita kapunay victim. Wa jud koy nga ni pobre na jud ni kaayo, awa jud ni pulos.
Ay, nga na isig ka punay, daotan ka mong Pilipinas. So, kasi paglaan mong kinabuhi, ayaw. Barog, igsuon, simbaha ang Diyos, ampo sa Ginoo. Naara lagi buhaton si Lord, pag di ka mo give up. Ingon ang usa ka writer, winners never quit, but quitters never win. Ang mga mudaog igsuon, dili sila gyud mo undang. Apan ang tao nga galing mo undang, di sila mudaog. Tanang mga sikat nga tao, basketball player, tanang nga mga aktor, wa sila igsuon, nagpadala silang gibati, but nagpadayon sila. Kita usab mga Christian, amen? Pag naay problema, ay Lord, naa kay buhaton. Naay gubat sa pamilya, na mga mamikil, ano? Mga mabikil sa kuan, members pamilya nga di Christian, ay na kay buhaton ni Lord. Basig na kay ipatataw ay ipabuhat sa ako. Pag na negatibo, puli lisod positibo, Lord, ampo ko nimo Lord. Nalagi ni buhaton na Ginoo, positive kanunay ba? Eh gusto sa yawa nga mapildi ka sunahunan. Amen. Wala kay Isus sa atong kinabuhi sa atong mga pag-ampo karon, mubo nga panahon moampo ka sa imong pamilya, sa imong kagalingon o simbahana o sa atong nasod. Okay ra ba? Amen. So kung gyud tanan sa pagduko sa ulo, o tiyong sa mata sa atong mga pag-ampo, kita tanan mag-pray. Lord, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong. In the name of Jesus, among gi-declare, Lord, that the